Idi ta kami waig, dati waig dita. Apang kami agag-agurong, pang kami pipiknik dita. Dita yung ti kwa. Dita. Gana jay. Bagi mo da kwa. Bigbigat na kwa pang kami magmag ni mama. Nakita na tanang kulin eh. Bunubun na. Wah, nya dagay puspus ti jam ah. Awan nga makita di traak na babatoy. Nujoy ang ato. Drakal balbalay ditan ni kapata dardad ang ato. Awan nga maala. Nujoy samo. Di traak. Dagta lalimidan lang ng kunti kay tayo. Ay, jaya. Pag naan na kami dito traak mo ko. Huwag na makita talaga. Didalan na mismo? Maglatad ka na yun. Ito sa ganti din sa kanya. Ito niya pag namin ruruot. Ito'y idi, guys. Agkali-kali kami idi chik-chiklit. Chik-chiklit. Hindi pa idi jay, unas-unasan. Ay, dapat mumula mo ti mais jay nga to. Huwag tinga maisan das. Aking bagay ta. $780. Ay, dito gan di pagpagnaandang mapanda ko ah, Dabi Barley. Ay, boy. Hindi nga, nagkapunta ya. May tibiw. Pauli tayo, sabi tayo di balayan. Ati nga balay, katapat lang di balay. Makita nga talaga. Ay, nagitra agad. Ay, dita. Pasidig ko man. Kitam dahi ta, ditraak ni. Maala gayam ni. Naka times 3. 3 times. Zoom. The ranch ko na na. Ta guys. Hindi nga traak aje. ETV. Napujay. Makapangkadjay. Lagi dito dalan na na eh. Ay, dito dalan na mo. Pauli pa yung dyan. Santog kas jay? Ay. Ay, sus. Gana ka na jay. Sampulang gate.